Talisay City Fire Station ihimo ginalit ng inspeksyon sa mga mamaligyaay sa kamerkaduhan sa dakbayan sa Talisay aron pagsiguro nga way na maligya og pabuto. Lakip sa gisusi ang mga namaligya og butane. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gikan pa lang sa ilang buhatan, gisugda na ang pagrekorida nining duha ka fire truck aron pagpahimangno sa publiko aron malipayon ug malinawon ang pagsugat sa bag-ong tuig. Usa sa girumbos sa mga sakop sa Talisay City Fire Station mao kining mamaligyaay sa pribadong merkado sa Tabunok. Tanang mga namaligya gipainomduman nga dili gyud magkawat-kawat og baligya og mga firecrackers kay mamahimo silang sikupon. Hinunma to DSF-04 Guillermo Pigarido, ang Deputy Fire Marshal, nga wa gyud sila'y nasakpan. Aduna na usay gitugot nga baligyaanan og pyrotechnics apan way ni kuha og permit. So kung kinsa to mga maligya ay dinhi sa atong kamerkaduhan or even layo sa kamerkado nga o mga firecrackers, so ato ginabadlongon, and of course na create executive order nga gi-issue ni Mayor na sa creation sa task force. Samtang lakip sa gisusi sa kabumbiruhan ang mga mamaligyaay og butane. Mato di Pigarido nga tungod sa nagkadiyang parties din kanunay ang pagluto. Usa sa halinon kaayo ang mga butane. Mong ilang giregulate ang butane o gisiguro nga adunay permit ang mga namaligya niini. Kinahanglan ng mga tindahan sa butane mubutang usabog signage nga no smoking silang area aron kalikayan ang pag-ulbo sa sunog. Ato sa ning inspection then kanila mga stocks, asa nila pamutang, unsay gitas-on sa ilang mga stocks, then of course ang ilang permit. So natay usa kanto nga nasuta nga ang ilang permit na bilin sa ilaha. So ato tong balikon unya kay para pag confirm kung nabagid siya permit, kay kung walay permit ato gyud siyang ipakuan o kung pikuhaon gyud nato. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.